Ay daal daw mga kastorya, karon dalon ta mo sa usa ka dapit nga makawaw gid mo sa kagwapo. Mura ni og ako. Ikaw, ay na lang mo reklamo binuhat diya ta sa Ginoo. Kaning inyong nakita, mao ni ang Languyon Beach Resort sa Baganga. Ato ning lupad-luparon karon. Ubanay ko ninyo. Ta. Atong kauban karon ang mama ni Rickmar. Na malihog kay tao pa video sa iya mintras adlaw pa para makita gyud ninyo unsa kanindot ang lugar. Grabe katinaw ang tubig. Sama katinaw sa iyang gugma kanina. Wow! Biyahe dayta padulong sa Carolina Island, usa ni ka isla nga naa sa tunga-tunga sa lapad nga mangroves. Walo ba mo mga kastorya atong 2012, grabe ang pagkaguba sa mangrove atong bagyong Pablo. Pero tan-awa karon, pila lang katuig ang nilabay, nibangon o nibalik na ang Kamaragway sa maong lugar. Sa kini ka istorya sa paglahutay, pagbangon o paglaom nga naay maayong ugma. So, karon kung natay mga problema, maglaom ta nga puhon masulbad ra gihapon. Kung namanggaling tay utang, maglaom ta nga maimpas ra puhon. Unya kung maimpas na, mangutang na pud tag otro. Mao lagi. Matud pa sa mga taga Baganga, ang ngalang Languyon naggikan gyud sa pulong nga langoy. Ang istorya nag-ingon nga ang tag-iya sa unang panahon nagpuyo sa Picas Isla. Tungod kay wala pay saktong sakyanan utolay kaniadto, languyon lang gyud niya ang dagat gikan sa isla padulong sa main beach. Aron pagbisita sa iyang yuta. Tungod sa iyang kaisog ug kakugihan nga mulangoy tabok sa lawod, mao kadto nga nahimong timaan sa mga tawo hangtod nga ang lugar gitawag og Languyon. Di pa mahuman, gamay lang nga pahinungdom mga kastorya. Ayaw jud ilabay ang inyong basura bisan asa. Labi na ang mga plastik. Pero kanang tao nga plastik, pasagdahan na lang na. Og magpadayon ta, pagdiskubre unsa ka maragway ang Pilipinas. Stories po. Salamat tungkay sa pagtubad.